Nahaman nakaghusay tek? Ha? Wala pa. Wala pa. Manong kahaponan man gud na tek? Kapunan kay aot na. So mahuman ni tek og paon mananggot na po ka? Ha? Yay. Inas misis og ikaw sanggot day kay ako na po atong palangre. Mora jud makalisod yung palangre o wa jud kay kaabag-abag no. Lagi. Mabita na si Bert kung mahimo. Berto og mamanday. Kay Mamanday, balangre. lagi kay mamalangre, mamanday. Ibilin man ko ni Jah, di lagi ko kalaag-laag. Kay lisod man og bija-bijaan ng panagat. Di masilbi og usara joy pasagdan. Tiaw magdigamo pa manglaba, magdungag. Unja magkay pa mangita pagpaon. Pagkahuman mamaon na pod. Kuy wa lagi koy pahuwayan lagi pod. Alikoy wa naman. Awa managat si Alex kay Tabang. ni tabang mo ni assist niya ba kay yung mga kauban ni leave man ja luoy pud og bata managat pa mo trabaho wa bitaw po nagigatas bitang ko guys adoy nayang paon ni kaging na Hapit na. ni kaging na yang paon yung masamahan nga okay pa na doy kay giasin man na di man na madaot nanay kay paontek Palagi, ngita pa. ago no ako Ano ba ka na? manaod ka di ay Taot ko gamay. duwang aping ihang palangre guys mo rin yun nakalisod ning mag-inusara o partig palangre ay kining panagata guys di jud mahimo og di jud ni siya hikapon igihan ka ini nga panagat kinahanglan gyud ni siya adlaw-adlaw hikapon mao ni panagat nga kuan kuryoso Dili magtinapol. kay husayon onya agubto na po dito sa laod muragway kahumanan nga trabaho Agumtong pa. gubto niya pag abot na po dire arrange na pod ang mga taga Dili arin. Ubod yapon. manong nga naon ani mo tek Dukon. aron dili ma gubot nga na guys butangan niya og kanang nga na laang kay aron naay guide sa iyang nylon aron di magubot sus kining mananagat og hapon ug hapon na guys ting lihok-lihok na jud kupot-kupot pabor lamos na yung mga bata kay mandar laman ang way bata si tatik na may bata laman kay tuaga trabaho na Well, eskwela pod bawo sa puwan. mao Pinapo ka dito ng sakin eh. dili ay number anatek 40. 40 man 40.
Anong 40 man nga og musabod aramang Anong iguna? liguna og musabod na putol mo kamot og bumira. Kay pataganan ko. Pero ang imuhang taga kuan original Oh. sakit na. Aw sana. Binta atong dili original kay bungion ra bitaw kanang kuanon. Madaas dapler ibabaw makuan naman mapudpod. Kanang original jud mo kawit pa jud og bato. Lagay. Ayay, tigulang na jud. Di na halos kabako do. Katikang. Di na ka. Diyan mo tikang pagsanggutan sa una. Sa iyong palang rin. Tikang pagsanggutan. Sa una. Sa una, huwag tikang pagsanggutan. Una. Kasi paon. Maon pa po. Ganina, take pila kilo yung isda. Wa 4 kilo. Pero nakasuwa. Kuha ko pa. Nakabaligya. Baligyan. Ano paon mo? Nakraang naniw. Kalagat kadukang adlaw na. Bahaw di ay. Bahaw. Bahaw ni tama. Pero di uyo ang birto sa una ba mamalang re tiguang na. Musugot ra lagi puro ubod. Nah, mangubod ba? Mubod siya. Oo. Sama mubod. Tapok-tapok ang merkado. Lagi yun dya. Kusog baya ang halin sa ubod dito sa among lugar. Dya. Ang kuan. Ang uban di man ganahan manguhag ubod kay kanang gubot ang palangre kulo kulo. Siya sugod siya. Siya sugot lagi siya kasi mga sumpay. Daginuto man yung mga gubot god. Iman mo angay si Bert o kanang palangring puro buko-buko. Puro sumpay-sumpay. Ya kay kuha raman sa duha raman sila, ba nag-asawa raman di, masugot raman puro na gamayng halin, palit og bahal. Malingaw nagbangti ayon. Buhi pa man. So, itong kalapi. Mahal ng ubod ba? Mahal ng ubod. Sus, lami jama ng lami ng ubod eh. Dagang mo angay. Pinangitam ganang ubod. Hasa ng pagi. Malitan man na sa mga nasuhito ana ba. Pero kanang uban nga diwa masuhito, ako anan sila kanang
ngilngigan. Maka kuan man gud na, makabuhi man gud nagkuan. Kabuhi og patay. Aron guys, ang ubod makabuhi ko og patay. Hagoy asa may unang matay aglawas og ang kuan. Una-una. Ginoo. Dari, bahaw lagi. Motoy lah, ilwe bang kuan. Mose. Motoy palis dan. Motoy stainless ay kuan. Ha? Stainless pa siguro siya ka style. Asang. Sa Jose, ja palis dan. Di tungawang siya may Hay paonin mo day. palis das isang ananay mekaliko nang ilwe ro mi daw. Tinja na may hawji sa pras ka juwe. Kuan mo ngawan. Sayang to ka juwe sa wala. Wala may gamog anda to. Nakinabugnawan to, lagumlo man to lubag. Tangan na ano lagi po. Lagi. Bailuan na datong. Ito na yung murag. Kalabira nga. Murag. Tagay. Hade tatek to anay. Oh, nangitat na tukpaon. Kaon na doy kay doy. Kaon na ka. Natik Alben? Uy, sino ba? Kaon ka? Suwa ramig kape doy. Lagi mo kaon guputag. Yung gatod si Mila gapon mo dito ba? What? Maman. Gapon ba to Alben? Maman. Kita na kugapon. Nagatambay ka ng atbang la imoy el namin imoy Daga el. bitaw kan sirbato. Bisya gito. Gapon. Gapon dito. Gapon to. Adili. Isang adlaw ben gapon la meeting sa school. Similar rin nakakita no.